Buang po ng bato ha. Ang galing! Ang galing! Ayo. Ayo. May tao eh. Ayo. Ayo. Sige nga, subukan mo! Tahu ah. Putih Joshua di ay. Tulog itong kulog ko ay. Paano masabi? Kung may tao eh. Sunod na lang ko ba? Pati naman itsura nito, oh. Pogi nito. LOL! Ah, natulog na paglagi niyo. Oh no! Sige naman siya katulog eh. Huwag ginayayo ni. Bert! Bert! Hoy! Hoy! Bangon na, udto na! Baliw! Hoy! Hoy! Bert! Bert! Hoy! Tangina mo ang ingay mo, hayop ka! Baliw! Nabangon na, udto na! Ang gabi ko po yun. Pini mo, uy! Tulog ko! Sige na mga katulog, oy! Gawas gawas, pod! Gawas gawas, pod! Gawas gawas, pod! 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 Bahala ka sa buhay mo. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. Gawas eh, gawas! Oh no! Wee! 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 Ay, gawas-gawas di ha? Hindi, tagawas tulog. Pudulong. Hala. Gawas gid ay. Gawas sa tulog. Galing yan.